Unsa naman si Lia, uy. Ingat Ay, na. nagagro, uy. Yung mga gaon, grabe mo si Lia mga gaon, uy. Sakto rin ka, uy. Nagan na. Oh, puni gamay, puni gamay. Lap, buto na na, uy. Ay, Muna gamay na ko. Magkakaon mo natin mumba. Ken! Oh! Asile! Tara, pre. That's right! Gamay ra kayo. Tungaras baso. Tungaras baso? Tubantog na tungaras baso kay gidugbog pa nimo? Tungara na naman Ay, niya. yurot! Ha? Ah, tungara man ni baso gamay ra man ni God. Sana man ay! Dilawi ko kamartin. Sana. Grabe. Nagtitis oy. Nagtitis ay udi largo. Ha? Dula. Grabe, ah. Abangan. Late na konti lang, bibi. Grabe nga hangagin, uy. Go na na! Ah, si kaon. Ayaw nga adlok hang! Ang rana. Mapas mo palang uroy mo. Ah! Hindi na kakasabot. Sira kurmang doon pakundo. Basta sayo! Yung nanay na, mga piga lingkod! Basta sa'yo. Oh! Kaya ako. Samot na kay katupad! Batig na! Munindot imong adlaw samot! Nagsikag taga adlaw ka si kape, humo ka ba kakabuhi on? Timulayat ka. Layat. Pre, Unsa naman po? labi mo kay tong crispy tiil ga gahapon. Magumbaan po tayo na to ka. O napa mo ko'y kulta? How much? Ha? Ulit. Humba na pod ba? Sugapon wa kay baw usa ka agi na ko gapon? Yan naman. Duha na ka biyabas na kanlat. Ah, ganaw sige mo panaw. Oo. Karon, wa karon wala. Sure? Ah. Eh, Eh, idamor. Ilamor, Indamor. Promise? Yes. Ni babatig na ang masamot. Sige, patay na ito. Maso na po ka mong nagbata. Di na na Indamor, tawag na. Pagdali ba, huwag itong trip ba? Kata lagi. Unsa man ba? Humba, like ro, humba. Humba, ate? Tiil sa manok. Manok. Ah, sige. Dili man kito gapong crispy. Ya, ako ah. Ako, Japon. Di na ko na siya. Di na Sige, siya. tama sige. Di na lagi. Gapon duha na ka biyabas. Di, pati mo nang ulay hangga. Ah, sakto lang sa hangga. Pan na lagi ka ng gamay ra. Gamay lang. Ta ka kaya kay Lera bang gamay niya? Siya, Ah, balik, siya, ha? may gamay. Oh, Wali ha. Daghan na. Ah, sige, daghan na, pre, gamay yun. Ah, ana. Daghan na. Lair ba ngutok. Daghan na. butang kay sili usa ka baso. Sa kabaso. Ah, sa kabaso. Daghan na, kay bali ba ko no? Ah, pag gamay ni butang niya. Ah, Balik na ko. Okay, bali. Ha? That's right. Oh my God! Dasa mo kaya adto na be. Unsa naman si Linda, uy. Ingat Ay, na. nagro, uy. Ha? Ingat do sa ang ko pre, bali ha pre. Bali ha. Ina nga gamay o daghan na. Puna baso. Ay, lanangot na gruga, ay. Ha? Ah, tunga lang gros baso. Ang nudlot ang mata. Ha? Ang nudlot. Tunga lang, uy. Tunga lang. Ay, apo ni gamay. Ni gamay. Lo lo lo. Yung mga gaon, grabe mo si Lia mga gaon, eh. Gapon naginoktok eh. Sakto rin ka, eh. Nagan na. Apo ni gamay, po ni gamay. Lap, buto na na, ay. Muna gamay na ko. Magkaon mo natin mumba. Grabe naman. Magandang tag batig tagon tag dulo ulit. Agan! Magmarinate ako! Kagamartin! Gini sa mix! Kini sa mix. That's right! Nice. Lami up ha. Kagamartin! Batik sarap! Magic sarap. Right! Kabrigod nito tada na las ko Martin ha. Kagamartin! Patis! Patis. Right! Kagamartin! Oyster sauce! Nakagyapon. Right! Lito. Grabe nang ko Martin, oy. Murag ka ng tiil sa manok, ka nang wala ko ay kubal ba. Ang lamas ko na kompleto pero ang si Coco Martin wa pa gid. Kagamartin! Ahos! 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 Ahos. Right! Ko Martin, oy. Kagamartin! Mumbai! Bombay. Napay Bombay. Bombay. Right! Bombay. Kagamartin! Luya! Ah. That's right! Tablag na ko nung una po Tadhan. That's right! Human! Bugaw ang unggoy. Kay samok na kayo. So, Human agan! Mixing, mixing! Murag wala pa ka manguna, Rob. Amoy na ba? Amoy na. Oh, dog. Ay, kaya. Intel pa na. Marinate na yun. Umagka? Masuya man din. Madam! After 2 minutes, ready to cooking show na ta! A few moments later. Agan! Mag-cooking show na ko! Mantika ako, Martin! Mantika! Kana! Sugapuha gina. Ako, Martin! Ang atong gimarinate nga dinas! Come closer! Ito na ako! Ah! Na diya! Bibigay ng peace! Ako, Martin! Ang Sprite! Sprite! Grabe bagsayan. Uy, anak iba. Mekos, mekos! Tornado! Ken! Oh! Ang sili! Tara, pre! Right! Gamay rin kayo. Tungaras baso. Meron ba ito? Tubantog na tungaras baso kay gidugbok pa nimo? Tungara na naman Ay, niya. urot! Ha? Tungara man ni baso. Gamay raman ni God. Sana man ay! Ah, nagsalay magud siya. Umala ko nito, tubig akong gamit. Eh mo, biyabas. Ako ka dapat gubaw sila. Ay, kainok, ay, kinoktok. Di na naman ka na matingog. Naginuktok. Nagproblema na pag pagtawa na naglunod si Kino, nagproblema na rin. Gahapon, grabe. Duya ko gutong-gutong eh. So, dahil, magkaon pa na pre? Dapat patlo ka. Kumatin. Ah, tara! Kukumartin! Dali na! Batang pasiway! Di ni mahadlok mamatay! Mm. Ilawi, kumatin. Dana. Kapuha, kumatin mo, kira, kira. Yo, gapo ano? Grabe. Na Nagtitis eh. Nagtitis ay udi laro ko. Ha? Dula. Agad! Atong butang ang cold start! Kukumartin! Cool start! Shout out, cold start. Siya po, nagkumatin. Tubo ng pilit oh. Agaw, nakagaw dilawan! Agaw! Sapi na! Wow! Agaw! Itay na! Kami mga agaw, no? Gini ya. Pantik ko Martin. Martin, Martin. Kuha na sa 13 na yan eh. Kuko Martin, grabe. Budlat ang mata Kuko Martin. Kinaon oy. Hindi ka. Abangan. Straight na kong tinayin, baby. Ano sama? Straight ng tinayin, baby. Grabe pala ko si Kuko Martin. Hangman. Hangyod, hangyod. Grabe sili oh. Oh. Puro paminaw ko puros liso. Liso ah. Na naunsan ma puros liso. Ah, kanon. Ala. Hindi ko kapili ah. Nga. Ngiti ko na ga. Ang puros, awa mga agaw, Sili, oh. puros sili. Prosile, prosile. Ay, gabay-gabay. Ingon ani akong ganahan mga agaw. Sa puros sili. That's right. Ala. Sige, sige. Kao. Kong-kong na. Sige. Sige. Ko Martin. Ah. Mudlat ko Martin aja eh. Sana Martin, sige na maghahangos sa ting. Mama. Lupig ang mamakmak ko. Why kumbate gid eh. Lamay kayo. Nagilak lagi deh. Tubrok na. Nada mo sabaw da panghatag mo. Kabi nga hanga gid eh. Go na ya! Kaya si kaon. Ay, ngadlok hang! Hang rana. Papas mo palang oroy mo. Ah. Oh, napa kay sabaw dia? Panghatag ko. Kuwa tuloy ka nagya. Lubos. Kuko Martin. Milom ba siya? Lain na naman ni Kuko Martin eh. Wa mo taga patungasa di ang si magag. Ano? Tula. Nare sabaw dia. Na. Rami na mudlat og samot. Binuang na gini kaon na. Binuang ya si Gakop. No. Binuang ko no hanga nya tanawan yan lute dan. Binuang ko na pero ah, Taas ako man mo nagunahan pre. Ah. Abal yun na. Ay sabaw. Nare kaon. Kanya may kaon? Ingot ba? Hingos ka human! Tuwi mo si Kwan, sipon! Ah, sakto na! Hindi ka man di man kayo. Okay, no? Kaga. Muwa ka ng kanon. Oh. Grabe, lupigan mo makmak ko. Oh. Isisihan makmak oh. Hindi na kagasabot. Nana! Isa ba kabasok dili? Ah. Ah. Awa na kaligo na. Nagkakasabot pukpuk. Anak lang kat ka mo. Sobraan ko ni pot. Ano mo na? Patol. Da. Dadek! Don't look like me like that! Ay, ano ka oy? Grabe ni akong wa pa bro. Mo ni lamay nga kaon kay dili madali kon ba. Na, sabi niya naman kalaban. Kumartin lang, kumartin, kinog. Marjun. Agan! Dinagan ni Mada! Bungog na! Linig na mga agan! Wow! Ah! Ay, kaya pa mayas oh. Kaulik balik lagi. Ako arre gubig. Lidig na ko na ikaw magbalik. Ano pala? Ano pare, ano sa pare hinuktok ko na. Ganun ganun. Naktak lang ganun. Ah, di ka may nuktok nga hang na. Yeah. Ako na ibantog bitaw nagyari kag gipuhungan ko saan. Kapayo kalibang nga hang na. Jud, jud. Patay ni kalibang yun, nagawin itong liso. Muna sulti pre, muna hinuktok eh. Shout out! To show shout out ako ni Kuan Day. Marlon Malabanan og ni Angel Malabanan Day. Shout out. Salamat sa Kuan imong pinaskuhan. Og shout out lang ko sa Beltran and Salarin family. Shoutout ko ang Norske Amentado Vic Gumbal. Shoutout ko ni Kritsan. Hellboy na. Shout out ko sa Tagaya sa Mimis Tabuilan. Tatay sa tong agaon. Pablito Lubas. Shout out. Shout out. Dugay na ko na siya ang comment niya. Taga ko na siya, taga shout out ko na siya sa Tagasa man na. Lubas sa Buero and Mabanag family from Lanao del Norte. Shout out. Oh, shout out ni Gusyon Lance, Shout out. Charity Kulot Balyares, Shout out. Mark Ted Francis Humago, Shout out. Raimundo Rosibin Shout out. from New Zealand ko no. Grabe. So grabe big. Dennis Monter, Shout out. Shaina Aldion, Shout out. Banjo Gahinzan Sandigan Shout out. from Santa Catalina Negros Oriental, Shout out. Lupin Haha from Sarangani, Shout out. Joseph Balagtas. Unsay, grabe po nila nga ano eh. Shout out. Shout out! Nat Stone. Shout out! Jomel Horcales. Shout out! Jenny Dubencel. Shout out! Jos Barabad Alayon. Shout out! Shout out Alayon Family. Shout out! Grace Ingala Rivera. Shout out! Dandan Soy. Shout out! Watching from San Francisco, Agusan del Sur. Shout out! Dave Adrian Tupas Parame. Shout out! From Bohol. Shout out! Charis Horteliano. Shout out! Joy B. Maranga. Shout out! Shout out kuno from Riyadh. Shout out. Lilkins Berdin. Shout out! Yan Santos. Shout out! Kabuslot Vlog. Shout out! Chang Chang Saklolo Disquitado. Shout out! Fred Chili with Aljon. Shout out! Jonas Moniba Buot. Shout out! Jacqueline Son Opada Alsa. Shout out! Shout out kuno sa tanang taga-Balod, Sir Fernando Cebu. Shout out! Cram Nards and Asonyas. Shout out! Shout out kuno sa Ruara Chapter Tagum City Council. Shout out! Ken Brilo. Shout out! Shout out kuno sa tanang taga Davao. Shout out! Gio. Shout out! William Capillanes. Shout out! Raymond Alcazaren Pakatang. Shout out! John Tabs Menjola Jr. Shout out! Gilo Villarmino. Shout out! Kong Zin Laguban Dudong. Shout out! Shout out kuno sa Royota Chapter Family Acro Davao Supreme Council. Shout out! Jaime Bacos. Shout out! Ni Tibo Bijay. Shout out! Og shout out lang ko ni Attorney Melvin Miscala og ni Aisa Monteroyo Miskala. Miscala. Wa pa man shout out dia. Comment lang mo kutro. Sana all.